Sumala sa atong gikabasa ganina, 3 ka tuig o 3 ka bulan. Jewish Record of Wars, Book 1, verse 19, according to Josephus. So makita nimo nga, 3 ka tuig o 3 ka bulan, murag term sa congressman. Diba? Or term sa mayor. Nga samtang siya naghandle, nagdumala sa Jerusalem, sulod sa 3 ka tuig o 3 ka bulan, siya ang nag-administer og unya gipang torture ang mga Hudiyo, mga Israelita, og makita nimo nga ang ilahang sitwasyon, no? Dili siya basta-basta nga sitwasyon. So nahitabo nga dunay revolt nga gihimo. Og ang nag-revolt mao si Matatayas, og sa dihang namatay si Matatayas, mipuli ang iyahang anak nga mao si Judas Maccabeus. Basahon nato sa Antiquities of the Jews, book number 12, verse 312. Sugda nato pagbasa og atong hisgutan karon ang revolt nga nahitabo ug ang victory ug ang pag-establish sa festival sa Feast of Hanukkah nga gihimo ni Judas Maccabeus batok kang Antiochus Epiphanes. Basahon nato. 312. But then Judas, as though he had already beaten Gorgias soldiers without fighting, returned unchased on the spoils. He took a great quantity of gold and silver and purple and blue, and then returned home with joy and singing hymns to Elohim for their good success. For this victory greatly contributed to the recovery of their liberty. 313. Hereupon, Lysias was confounded at the defeat of the army which he had sent, and the next year he got together 60,000 chosen men. He also took 5,000 horsemen and attacked Judea, and he went up to the hill country of Bitsora, a village of Judea, and pitched his camp there. Verse 314. When Judas met him with 10,000 men, and when he saw the great number of his enemies, he prayed to Elohim that he would assist him, and joined battle with the first of the enemy that appeared, and beat them and slew about 5,000 of them, and thereby became terrible to the rest of them. Human sa prayer pagpangamuyo ni Judas Maccabeus, midaog sila og mipatay og 5,000 ka mga sundalo. Nay indeed, Lysias observing the great spirit of the Jews, how they were prepared to die rather than lose their liberty, and being afraid of their desperate way of fighting, as if it were real strength, he took the rest of the army back with him and returned to Antioch, where he enlisted foreigners into the service and prepared to attack Judea with a great army. So, imo makita na ang mga sundalo ni Lysias, no, mi uli padulong ngadto sa Antioch. Kini si Lysias mauni ang sinaligan ni Antiochus Epiphanes nga maoy naghandle sa affair dito sa Jerusalem. Og sa dihang mi revolt si Judas Maccabeus, nakita niya nga dili sayon pildihon, dili sayon tumbahon ang espiritu sa kaisog sa mga sundalo ni Judas Maccabeus. Niuli sila sa Antioch. Padayon na natugbasa ang kasaysayan. 316 sa Antiquities, book number 12. When therefore the generals of Antiochus' armies had been beaten so often, Judas assembled the people together and told them that after these many victories,
which Elohim had given them, they ought to go up to Jerusalem and purify the temple and offer the appointed sacrifice. Sa dihang nakita o nasinati ni Judas Maccabeus ang iyahang talagsaong series of victories batok sa sundalo ni Antiochus Epiphanes, sila midaga na padulong, miabanti midasdas padulong sa temple sa Jerusalem. Aron ila ang putlion pagbalik ang temple ug ipabalik ang mga appointed nga mga sacrifices based on the Torah nga gipahunong ni Antiochus Epiphanes sulod sa 3 ka tuig ug 3 ka bulan. 317. But as soon as he with the whole multitude was come to Jerusalem and found the temple deserted and its gates burnt down and plants growing in the temple of their own accord, on account of its desertion, he and those who were with him began to lament and were quiet, confounded at the sight of the temple. Pag-abot nila sa temple, perti nilang hilak, nagdangoy-ngoy, nagbangutan, nganuman tungod sa nahitabo sa temple. Ang templo, wala lang gikawatan apan, gipanamastamasan sa mga pagano. Gisimbahan og DIOS, nga mao ang idol sa Griego. Gihalaran og baboy. Unya wala nay tagad. Padayunon nato pagbasa. 318. Kung atong basahon, nag-ingon sa verse 318. Mao kini ang gikasulti. So he chose out some of his soldiers and gave them order to fight against those guards that were in the citadel until he should have purified the temple. When therefore he had carefully purged it and had brought in new vessels, si Judas Maccabeus, iyahang gipanglimpyuhan, gipanghipos ang mga profane things, mga abominations, ang mga butang nga kini kasupak sa Torah, iyaha pagyud nga gihimuan og bag-ong mga furniture nga mga bulawan kay gikawat naman ni Antiochus Epiphanes. Gidala na sa ilahang lugar. So mihimo siya og bag-ong mga vessels atong padayonon. The lampstand, the table of showbread, and the altar of incense, which were made of gold. He hung up the veils at the gates and added doors to them. He also took down the altar of burnt offering and built a new one of stones that he gathered together, and not of such as were hewn with iron tools. So on the 25th day of the month of Keslu, which the Macedonians call Apelios, they lit the lamps that were on the lampstand. Mga kaigsunan, ang imong makita mao nga pitsa 25 sa bulan sa Kesliv or Keslu. Mao kini ang panahon nga napasiga pagbalik ang menorah or lampstand. Now, ang menorah mao na siya ang Hebrew term sa lampstand. Ang menorah gipasiga pagbalik nga sulod sa 3 ka tuig ug 3 ka bulan. Wala gyoy siga-siga. Nganuman tungod kay gikawat man ni Antiochus, gipahunong ang sacrifice para kay Yahweh, ug unya ang nahitabo, ang iyahang idol, mauna ang iyahang giplastar sa temple nga si